Ang atong mga pagbasa karon puro mga pagpanamilit. Ang unang pagbasa ug ang atong ebanghelyo. Nakahinom Dominoon ko usa ka istorya sa mga hilonggo bahin sa pagpanamilit. Ang usa kuno ka amahan sa pamilya himalatyon ug diha sa iyahang higdaanan, iyahang deathbed, iyang gipatawag ang iyang mga anak aron nga matagaan niya sa iyahang katapusang nga mga pulong, mga pagpanamilit. Una nga iyang gitawag. Sa dihang nagkatigom na ang iyang mga anak, giingnan niya. Ingon siya, mga anak, kung ako mapatay na, hindi bala ninyo ibaligya ng duta diha sa aton nga kilid sa balay, ha? Ingon siya, di lagi daw ibaligya ng yuta nga sa iyahang silingan. Nintubag lagi pod ang iyahang anak. Oo tay, pero dili man na aton tay. Di daw ilaha. Tubag pod ang amahan. Amo gani nga hindi nyo ipagbaligya kay hindi man na aton. Ay nakalimti nga pagpanamilit, ha? Mga igsuon, sa tao nga namilit, importante kayo ang mga pulong niini. Siguro makaingon ta, kung nagtinga na ni, naglisod namang yun nagsulti. Apan, maningkamot paghihapon siya. Mauna nga, alang sa mga mabilin, sa mga hinigugma nga mabilin, kinahanglan very particular, no? Very quick to pick up kining mga pulunga nga gitagaan og dako kaayo nga ingon tag value sa tao nga himalatyon. Muna nga we really have to be very very sensitive in listening. Dili lang kay kanang hearing, no? Kundili tagaan gyud og dako kaayo nga value ang matagpulong sa tao nga nanamilit. Mga igsuon diri sa atong unang pagbasa, adunggan nato ang pagpanamilit ni San Pablo ngadto sa mga kaparian sa Efeso. Asayod ta nga diri sa Efeso, dugay nga nagpuyo si San Pablo. Matud pa, siguro kagahapon man tong bahina sa pagbasa, nagpuyo siya dito mga 3 ka tuig. Ingon kag 3 ka tuig, siguro nagdako kayo ang kanang kalipay ni Pablo nga nakig-uban sa mga Kristiyanos dito sa Efeso. So sa ato ba daghan na siya mga suod nga mga higala. Ug nga tungod niini mura ba og sakit sa iyahang kaugalingon, sa iyahang kasing-kasing, ang mobiya kanila. Apan lagi kay tungod kay naaman siya sa iyahang misyon sa pagpakaylap sa mayong balita bahin sa nabanhaw nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nga kinahanglan siya nga mobiya kanila. Ug sa iyang pagbiya kanila, iyan na silang giingnan nga siguro or sigurado jud nga dili na nila makita iyang dagway pag-usab. They could no longer see his face again. Ug sa iyang pagpanamilit, importante kayo kining mga butanga nga iyahang gihatag sa mga punuang mga lideres sa Kristiyanos nga katilingban. Nga matud pa niya, una sa tanan, bantayi ang inyong kaugalingon ug sa mga magtotoo. Guard yourselves and the faithful. Kay lagi nasayod siya, human nga siya mulakaw, daghan ang mga ingontag mga tawo bisan gani kabahin sa pundok sa katilingban nga mga Kristiyanos nga magtudlo og lain nga mga pagtulunan. Ug tungod niini ilang kabigon ang mga Kristiyanos ngadto kanila nga mao'y hinungdan sa ilahang pagbanagbulag, no? A division among them. Ug munay dako kaayo nga concern ni Pablo. Ang ikaduha, again,
Kini ang akong gibuhat mura na nanig atong murag kita ang giingnan ni Pablo, being sensitive. Mo pick up lang ta sa kanang labing importante jud kaayo nga mga mensahe ni Pablo nga nanamilit. Ay kaduha nga matud pa niya, maghago sila, maghago. Gitaga ihatag niya iyang kaugalingon nga usa ka panigingnan nga siya samtang nakiguban kanila, wala man siya nagsalig sa ilahang mga hatag. Gani matud pa niya, kining maong kamot, naningkamot ni, aron pag maningkamot ni, naghago, aron nga doon ako'y makaon o alang sa akong mga kauban, sa among mga material nga mga panginahanglanon. Ug nga matud pa niya, dugang pa niya na, maghago ang mga Kristiyanos aron sa pagtabang sa mga maluyahon. In order to support those who are weak, pagpaningkamot, no? Maghago gamit ang kaugalingon nga kusog alang sa kaayuhan sa uban, dili lang sa kaugalingon, ilabi na kadtong mga maluyahon. Ug diri sunod aning maong mga pulong ni Pablo, doon na siya gisulti nga matud pa sa mga scholars, dili ni atong mabasa sa ebanghelyo. Gi-quote ni San Pablo si Jesus ning mga pulunga. Kay diwa giingnan man niya nga tabangan ang mga maluyahon, no? Pinaagi sa atong kaugalingong paghago. Ug matud pa niya ingon ni San Pablo, aron at paghinumdom sa giingon sa atong Ginoong Jesus, labing bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. There is more joy to give than to receive. Matud pa sa mga kining mga Bible scholars, wala man nagiingon ni Jesus diha sa ebanghelyo, wala nakasulat ang mga ebanghelista niini. Siguro sa ako alang imagination nga gisulti ni sa mga tinun-an ngadto kan Pablo. Unya gipick up pag-ayo ni Pablo. Mao ni nga iyahang gihimo ni nga kabahin sa iyahang pagpanamilit. Ang pinakamaayo yun kayo mo pick up, mao ang nagsulat sa buhat sa mga apostoles, si San Lucas. Sa iyahang pagpaminaw kang Pablo, sa pagpanamilit ni Pablo sa mga Kristiyano sa Ephesus, didto siya nakaingon nga, kini, importante kayo ni nga pulong ni Pablo. Muna nga iyahan ang gisulat. Labing bulahan, labing magmalipayon ang tao nga naghatag kaysa ning dawat. So ingon ana ka quick, no? Very particular kayo sa pag-pick up sa mga pulong sa mga tao nga nanamilit. Ug diya sa atong ebanghelyo mga igsoon, mao na ni ang closing part sa gitawag nato nga Last Supper discourse sa atong Ginoo, nga gani gitawag nato nga farewell address, chapter 17 naman. So diri naghuman natapos ang iyahang kanang Last Supper discourse ug nga gitawag ni nga bahin nga high priestly prayer of Jesus. Nagampo ang atong Ginoo alang sa iyang mga tinun-an. So again, makita nato diri ang iyahang papel isip tig patiwala, no? Kanang mediator between God and man through his prayer. Ug klaro kayo diri sa iyahang pagampo nga kabahin sa iyahang pagpanamilit sa iyahang mga tinun-an, ang duha usab ka importante nga mga butang. Gidala niya sa amahan ang pagampo nga una nga sila bantayan niya, bantayan sa amahan, batok sa yawa. To protect them from all evils. Samtang naa sila diri sa kalibutan. Ug nga ikaduha, nga kini coming from the heart of Jesus, matud pa niya, nga ang iyang mga tinun-an, mahimong usa diha sa ilang huna-huna ug kasing-kasing.
sa mga siya ug ang amahan usara, that they will be one in mind and in heart, just as the Father and the Son are one. Mahinungdanon kaayo nga mga pulong sa tawo, sa usa ka tawo nga nanamilit. O mga igsuon, kung atong tan-awon jud ang kinatibukan sa diya sa balaang kasulatan, labi na diri sa bahina sa atong ebanghelyo, puno kay ni sa mga ngantag mga pulong sa atong Ginoo nga kabahin sa iyang pagpanamilit. We've been hearing these words in these past weeks, these past days, nga importante kayo alang kanato nga nagpadayon sa atong pagpanaw ang pag-pick up, no? Atong pudyuton. And then sama ni San Lucas, kana bitaw isilsil bitaw sa ato ang memory ang maong mga pulong. Di man gyud kinahanglan memorize nato tanan. Pero makasiguro jud ko nga si San Lucas kini mga pulong sa atong Ginoo nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Di na gyud na niya makalimtan. Nakasilsil na gyud sa iyahang kining memory. Inautunta nga sa atong pagtubo nga na sa ato ang relationship sa Ginoo, dihay mga pulong nga lagi di na gyud ma-erase, di na gyud ma-delete. Kanunay na nga nakaukit sa ato ang memory. Amen.